Gala kumusta, bayog adlaw kanato dalan, laing hugda pangatong kanidyo sa tulumanon ang malindang buntaog sa kinabuhi. Matag adlaw Sabado magigalaan nga episode pangatong kanidyo sa mga kasayuran labi na sa nihilisgutanan no sa ato ang kinayan sa tuang inahan nga Mother Earth no ang mga hilisgutanan magigalaan mawag ni tubog tuyo no sa paghisgot sa malindang buntaog sa kinabuhi o kita usab nga mga katawhan nga may kalambigitan sa tuang kinaiyahan. Atong sa gyapon no atong makauban atong partner sa malindang buntaog sa kinabuhi makiglan Sir Dondon Guagco atong makauban atong kuan siyang pagtibaya. Sir Don, may adlaw. Good morning, Weng. Good morning sa tanan na itong mga suki, no? Sabi na sa katong nagsunod yun na itong programa, no? Pasensya gamay, ha? Nga medyo tugtog na, na absent sa ato ang programa kay naapoy mga kalihukan nga na atol gyud taon nga itabo po na ng mga kada Sabado. Bisa kung saan itong likay slabunon o kanang ubang mga schedules. Naayot. Bitaw, so pasalamat sa labang makagagahong nga niya na punta karon nga hatagan og another day, another chance nga maka hisgot-hisgot, maka-share no sa atong mga experience, sa atong mga insights o makapaabot sa atong mga katawan sa unsay mga updates karon. Yes. Okay? So salamat kayo Sir Don. No, sa galan sa itong dalahon nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Hawawa DD ato Station Manager, uban sa ito ang Chief Executive Officer, Father Darrell Rosales, sa parokya ni San Jose sa Sinakaban, Misamis Occidental, ang Archdiocesan Shrine of St. Joseph. May adlaw ninyong tanan may buntag taga Sinakaban no ato mga suki di babaw niya. Irman sa itong mga kabalan gikan sa Finance, Production, Technical, kaban nato sa Control si Sir Johnny Babayran ng hipi sa Technical Department. O sa tanan natong mga tigbabaw nga maabot sa itong pagsibya 51 ka barangay dinis nagbayad sa Ozamis. Welcome sa tuwang panaguban sa tulumanon ang malindang buntaog sa kinabuhi o giman sa 14 ka mga lungsod o tulo ka syudad gikan sa Ozamis, Oroqueta o Tanggob. Kanato dra welcome sa itong panaguban gamang gyapon nato no si Double D45 Dudong Bargamento may tuang naana siya sa likod nato no ato nagpaluyo bitaw na atong kauban atong kameraman si Sir Dodong Bargamento makiglaan. Sir Don no usay update no labi na karong panahon na ulan-ulan lang gyud no ulan-ulan na ang panahon and daghan po kay mga bantayanon no mga bantayonon ining panahon na. Okay, usa na ni ana katong sa mga barangay gibantayan labi na sa dengue no kay ulan kay ang dengue matod pa dili lang ni ulan og ulan mo gawas no init ulan no pero karon nagkataas pong kasos dengue uban pa nga mga hilisgutanan labi na sa paghatag og awareness no sa katawhan batok sa kalamidad Sir Don. Okay, salamat to no. Kabayan na ng dengue ang official gyud ano magahatag og mga pamahayag kabayan ana as to status is ang ato ang City Health Officer no yes, si of course. Dr. Irog pero initially during sa katong last week nga liga ng mga barangay meetings naka-attend mako ato gi-invite man ni Konsehal Carlo Moraleon no ato ang liga president karon. Nag-update si Dr. Irog no nga medyo taas-taas ang cases sa dengue karon. Masabtan sa nato because taas-taas pod ang kuan. Taas-taas ang na-experience nato nga kainit no gama sa El Nino. So pagsulod sa ating ulan karon, ulan-ulan na tungod kay ulan nga caused by kuan low pressure area o katong super typhoon naman to si Karina no nga nisunod ni Butsoy. So nagsunod sila daghang kayo ang volume sa tubig ato kalit nga ni kuan ba ni gibubuan ta dire. So isa sa mga possibilities nga nakita nganong daghang cases sa Ozamis is katong kuan kanang ato ang watay ta kaandam ba nga pag ikulob bitaw tong mga naghayang nga mga sudlanan. So no momagyan na breeding ground gyud sa mga kuan sa mga lamok. So naka chance gyud og kuan og breed ang mga kuan mga lamok ato no. So ang isa sa mga na red flag yun ato no is Barangay Maningkol no daghang kayo ang kuan daghang taas ang cases sa dengue na cases sa Muntol na cases sa Trigos no ug sa ubang mga barangay sa Ozamis
So kana siya gihatagan kana ron og pagtagad sa ato ang city government, no, pinagi sa mando sa atong halangdang mayor Indy Waminal, no, of course sa ato ang support sa atong liga ug sa ato sa mga city councilors nga makuan gyud sila mapugnan gina ang pagsaka sa cases kay unfortunately medyo nabatoy kuan na kabsans kinabuhi, no, tungod sa dengue. So with that kusog ang kampanya karon, no, pagtan-aw sa mga pagpalimpyo man gyud mo gina ang key, no. Pagi na mo na pagi nga masulbad, no, ang maong kanang lamok nga nagdala sa sakit nga dengue. Pagpalimpyo gyud. Unya di ra ba na mo kuan, di ra ba na mo puyo anang kuan kanang mga hugaw nga tubig, kanang murky nga tubig, naa na tin-aw eh. Tin-aw gyud Oh, ili na siya. So, usay kumpiyansa ta ba kani tin-aw di ra ba makita pod, no? Unya kanang as small as kanang taklob sa kanang ito mga sarsa, pwede na siya mo breed dito, no? So, ingana ni ka kuan, ingana ni ka resilient ning klase sa lamok ba nga mo survive gyud siya, gusto gyud din manakod ra ba gyud ayon, no, ipasapasan niya ning mga kuan na kani nga klase sa kuan nga maka-causing down og dengue, then makamatay ra ba gyud ning dengue kung dili nimo ma-manage og ayo, no. So mo na itong tan-aw karon. Pero side by side anang issue is of course ang katong sa disaster management. Yes, No? Nga sa disaster risk reduction and management, gitan-aw pud nato to nga daghan tag nabantayan, no. Nag-promote og cleanliness og kanang beautification ang barangays. Nga along the way sa to mga ako personal lang ni nga kuan opinion og personal nga observation. Na-observe ba ko nga daghan na kayo ang kuan, daghan kay mga ligid ba nga daplis kalsada, no. So siguro kani nga kuan na to karon, kani nga episode na to karon is ma-encourage na to ang mga barangay officials, no, mga lumulupyo sa tanang barangay nga katong gagamit bitaw para sa roadside beautification nila. Beautification ng mga ligid mo tingin panggamit, no. Ligid nga panggamit. Palihog tanawa na to, ha. Dili tam i-check gyud siya. Kay na ako'y na-observe, no, di man nato ni directly ma-attribute sa cases sa dengue siguro karon, di man nato nimo pasangil, but then those are potential kuan kanang contributors, no, sa pagdaghan sa kuan lamok. So normal lang po na natong ginabuhat. So karon kuan na lang ni siya kanang pag-encourage nila nga huy pagbantay, ayaw gyud kumpiyansa, no, para dili mo daghan ang cases sa barang sa kuan. Daghan mo pong nakita gud sa mga kanang mo kumpiyansa sa pagpalimpyo ba, luyo sa mga balay na bisan diha sa mga government kuan establishments na ana siya, no, ug katong mga public ug mga private nga mga kuan establishments na ay kuan kanang kumpiyansa gyud ba, no. Una nakita nga pasalamat kay nag-ulan na, so sige ala enjoy na to ang kabugnaw sa palibot. Wala siya nalantaw kanang murag factors nga posible ding kanabang mo day hinungdan nga posible kapuy-an, no, kanang mga ligid uban pa nga pag panahon ting init, no, mo wa na lantaw dito. So karon na nga dunay resulta siya, dunay mga cases sa dengue. Of course, katong ang gimension nga ako nang gistorya ganina is ako ang personal pud nga observation. Among others ato siya, no. Daghan kayo ang kuan, daghan kayo ang mga factors nga nakita nga posible nga ma-charge bitaw na to nga isa ni sa mga hinungdan, no. Kaya nga to lang daan kuan karon ang atong mga coastal areas na may kuan na may gi-conduct nga activity ang DNR kanang sa delineation. Nakita to dito, no, ang grabe gyud ang basura, no. Pagsulod gikan sa dagat bitaw nga kuan ni sulod niya ni dagsa dia sa atong kabaybayonan labi na diri sa Triumfo, Santa Cruz, San Roque, Tinago kanang mga barangays. Nagdala gyud og daghang kang basura, no, nga diha gihansak kanang mga coastal barangays. So di man nato sila maingon nga kamo hinungdan na, no, kamo nga taga barangay kun dili na kuan na gito na dagsanga ra gito na sila. Inland pod dunay mga nangagi gikan sa mga kanal. Although fortunately sa ato ang syudad pod grabe ang ato ang kampanya na. So ang ato lang gyud is it's not 100% guarantee nga doon natay kampanya para sa solid waste management under ni engineer, of course, and Engineer Tetis Borge nga wag gyud puas ang iyang campaign ana, no, nga kuan gyud kanang hugot bakos gyud. But then mo lagi ni, no,
It requires a 100% or 99.9% cooperation, no, sa mga tao, sa mga tao. Ang key ana is na sa mga tao. Kaya bisa kung saan pa sa gobyerno og encourage kung ang mga tao lahit pod og kuan mo simang pod sa yang kuan iyang actions ana dili magsilbi, dili mo kuan, dili mo epekto ang panawagan sa gobyerno. Okay. So nahitabo gani ni nga doon na natay before ni this year, di ba? Doon na natay sa gihingusgan na ang cleanliness, no? Samot na wala to na nahitabo nga kay before aning cases sa pagtaas sa kaso sa dengue, nada man gid taon-taon man ning gihingusgan, magtuig naman siguro pud hapit, no? Ang kining cleanliness kay himo ganing kanang contest, no, sa may barangay, and importante ni ma-maintain, no, sa labi na sa mga tao ang kahinlo. Gani ang mga barangay, no, sa among pagbisita ni Dodong, bargamento sa mga barangay, naamang gid sila muraog karon ginahimo nila regular kada weekly, no, kada Sabado pod, no? Pahina. Naagyo sila kada Sabado na. Gani tagsa-tagsaon na nila ka mga balay. Ang taon na nila, gina-inspection na mga balay kung may posibleng kapuy-aw, may mga bagol nga posibleng kapuyan sa lamok. Muna ginahimo, muna nakanindot po, no? Kung doon ay pagtinabangay diya sa komunidad o gihuman diya sa pagpahingusog sa barangay. So, kada siya muna kuan pod kanang isa sa mga strong kuan nga actions, no, sa ato ang local government, no, diri sa Osamis mo nagay bandog yun ni Mayor Indy nga ato agin nang ilikay in town ang mga tao sa mga waterborne diseases, no. So cleanliness is the key. So makita na to kada kuan gyud kada Sabado or Domingo or any kuan nga masabutan sa barangay naagyo na, no, nang limpyo gyud kanunay ang mga tao sa palibot. But then mo lagi na, no, say naagyo kuan ang panawagan karon is be more vigilant, be kung maglimpyo ta nga hawan gyud kay sinaw ug plaster hapsay kanang ato ang daplin sa mga main roads, atong sulayan ug lili atong mga backdoor, atong mga back roads, Kanang dili makita. kanang dili makita, kanang dili kay agian. Kay kana mo po mga lugar mo pwede dili kayo matugaw munang kung dili sa mabantayan kanunay dili matugaw, wala buta makabalo nga to ana dito nagdaghan tong mga lamuka agoy, no. So kana siya, no, ang atong gitanaw karon nga okay, na ato ang gwapohon ang atong barangay nindo tan-awon and let's maintain it kay at the end of the road naay dako kay ganti ang ato ang syudad, no, sa mga barangay nga ga-perform ana nga practice nga kalimpyo gyud, no. So part of that kalimpyo is not just kalimpyo nga kanang makita dayon nga malabay-labayan kundi mismo diya sa kabalayan, individual, no, individual houses naagyon ng kuan, naagyon ang observance sa cleanliness, no. Okay, so importante kayo na, no, karong panahon na nga kining labi na nga nagkataas ang kaso sa dengue dili sa to. And nasayod ta, sir, no, nga anyway na ang matag barangay usab, no, kay labi na karong panahon na panahon sa kanabang ting-ulan na nagyud diha mga baha, no, flood, no, mahitabo. Doon na ba yung mga ang atong matag barangay, doon na ba yung mga plano na, no, in case og dunay mga itabo nga pagbaha, no, okay, di gina matagan yung kusog makasalati tag bagyo o dunay mga low pressure pag diri sa tuwa gamayng bundak or kanang bisa ganig duha tulo ka oras nga bundak sa ulan wala magbaha na din diri sentro sa tuwa, sir, na sentro nga bahin diri sa tuwang syudad, no. So nabay mga plano ang atong mga barangay labot ini. Nakita ba na ninyo as isip na sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga nakita ba na ninyo ang ilang mga plano nga kining barangay prone siya sa flood o prone ba siya sa pero naman na nakakuha na ba na sila data ninyo diya? Okay. Ako lang i-correct na kamay, sir, no. Ang kaning kabahin sa vulnerability sa atong sentrong bahin sa atong syudad sa flooding. Actually dili na kini siya pareha sa una. Dili na kini siya pareha sa una nga mga 15-20 minutes nga straight nga ulan or at most 1 hour. Ay so daghan na kayo ang mga areas din sa atong syudad nga nagbaha na, no. Halos maabot na sa tuhod hapit. Actually dili na nga ang sitwasyon nato karon, no.
tungod kay sa pagsugod pa lang sa kaning Asenso administration, isa na sa gitagan og priorities. That's why kung atong mabantayan sa past administration sa kang former Mayor Ando Waminal, isa na sa gipangingusgan, no, kanang pag-establish og klaro nga drainage system sa ato ang mga main waterways diri sa syudad. So kana, no, kung atong maobserbahan dunay time nga gipanghabwa gyud na ang kanang tanan nga mga kanal nga gapalibot sa atong merkado, then giplastar gyud ang agianan paingon dito sa exit niya paingon sa dagat. Dayon grabe ang kampanya sa pagpanglimpyo gyud, no. In fact, bisan karon, no, at this very moment kung adto ka syudad, kung matimingan gyud ka og mga enforcer sa swimo, na nya pasagad kay labay anang basura basura niyo, mga bisig panit sa kindi or maglabay ka og upos imong sigarilyo, penalty ka. mapinaltihan gyud ka, no. So ingana, so karon naaman siguro yung time, no, labi nang dako gyud kay ang bulog sa tubig nga gikan sa kabukiran. Tungod kay low lying ang Osamis, dili po ta makaingon nga wala na gyud, no, nga na-arrested na gyud tong issue sa flooding. Kung dili, kung doon na may paglapas, no, mo baha siguro gamay mga 5 inches or mga 8 inches ana, mo kuan gyud, mo saka ang tubig diri syudad. Pero layo ra ng kuan, layo ra ng 30 minutes, mo hiyos gyud na siya kung muundang ang ulan, no. Because akong giingon kanina, lola. Pero kasi natin tag mga usa 2 ka oras o 3 ka oras sa pagulan. Dali ra gyapon mo kuan, maka-exit naman siya. Kay Paspas ang iyang paspas ang drainage niya. Kay kung ato pong tanaw, no, akong aninaw po on the kuan ba, on the perspective sa aerial view ba sa Osamis. Ang dako nga tubig nga labi na kumuawas ang ato ang Labo River, no, diha magida siya paingon sa Labo, Bacolod, Mulikay, kana magida. Kay mga kuan man na siya kanang mga rice production areas man na, no, so may tubigan. Ang exit niya sa una dire gyud na sa Aguada, no, Aguada, Bañadero, diha nga kuan sa Maningkol. Pero karon tungo murag nahimong barrier sa ako alam personal nga kuan na observation nahimo o kanang new road bitaw nga gikan sa Bañadero tama dito sa Airport Road. Nahimo siyang nakatabang siya nga ang dakong bulog sa mga floodwaters nga gikan sa awas gikan sa Labo River di na kayo makadritso og hasngan diri sa kuan diri sa ato ang sentro. Di na kay siya mo kuan diha mo awas kay na may katong new road. No, sa new road tungod na siya mababagan siya pero dito siya magawas dapit sa Maningkol, Villa Consuelo o Gango. Dito dapit, no? Dito nang awas. Usa kanong di man mawas, medyo usaba siya. Paingon naman sa kuan dagat. Di po siya medyo mabaaw kanang mabaw dito dapita or sa ba. Di ra po siya kanang dulhugon ang iyang dito nga area. Di actually kay dito man paing wala man siya kalutsan diri. Di na siya ka-exit diri sa paingon sentro. sa sentro. Na mga gagmay siguro nga mga cross bridge ana or cross kanang mga canals bitaw nga gikan sa Picas side sa dalan mo tabok Picas pod kay mga kuan man na siya ang ato ang new road is ni agi man na siya tunga sa mga basakan. So naay mga canals pipila lang kamo canals nga ni cross gikan sa isa ka side paingon sa Picas side pero dili sa ingana kadaghan. So kung mingon man ka og naay flooding or naay dako kay nga bulog sa tubig ulan dili nga nakadaghan ang mutabok. Control ra siya kay kung unsa to kadak ang imburnal, mura sud ang volume sa tubig nga mo mura po agian, no, sa tubig. So kung daay dako king tubig nga awas gikan sa Labo River dito na gyud na sa kuan sa paingon na Gango. So dito sa Gango tungod kay maayo ang drainage dito karon. So exit na siya paingon San Antonio. San Antonio dayon dito nagawas ultimately sa barangay Doña Consuelo. Pero naapoy may igo mga drainage diha, sakto mga drainage. Na pa yung mga drainage. Although everything is still under control. Kanang continuing trabaho na siya because every time nga nagkusog ang ulan, manawag na si Mayor Indi nga ipa-check tong mga suki na to na mga bahonon kay nga mga barangays. So kana no ato ang panghingusgan gina siya nga kampanya. Pero sir ka mention naman tag hisgot man taning mga kanang areas Bañadero, kining area Maranata dapit dapita padulong Kalabayan man siguro na
murag kaniadto sumapa di kinabaon no, pero karon mura og diha murag mahimong kung kusog gani ang ulan, mahimong sapa gyud dapita diha. Padulong na gawas sa nga barangay dapit inlang Dudong Bargamento. Sa nga kuan ninyo dong inyo ang purok sa Benedero, ug diha gawas no. Maranata likod. No, diha na gawas. Oh. Na sa na-observe po na mo no, diha sa kanang area. Ang naigamay problema pa diha no sa kanang sa roadside canals. Kay kulang ang mga kanal diha no, sa daplin sa dalan. O kanang connecting kanang gikan ka sa kuan lagi nang paingos Mulikay. Mulik. Kalabayan mo siya, di ba? Crossing Kalabayan. Oo, kana diha. Dayon padulong Karangan. Karangan pa na diha dong. So kana siya no. Kana nga section diha sa ako nag-ingon kanina, it's an ongoing na siya nga trabaho no sa atong local government. From time to time ato ang gina-monitor dayon nakita sa nato ug muna itong gi-feedback yun sa ato ang executive no ug sa atong mga city officials, barangay officials nga kuan gyud kanang ang kanal lagi no importante kay na siya kay once nga walay kanal adi gyud nas dalan magagi unya ang dili man pud nato ang katong mga exist nga tubig nga gikan sa Labo River lang ang atong gitanaw kundi kung mag-ulan diha mismo anang area mura ning istorya gyapon no no mo baha gid siya pero sa ako nag-ingon kanina sayon ra siya maka-exit di man siya nga kadugay pud mo pundo sa area pero din nahitabo nato kaniadto kung taas ang tubig sa dagat no maglisod siya exit di kay siya ka ditso og exit no ang tubig ba no kay below sea level magudda sa mo nga matanggong gyud siya mo nga ang ubang kaniadto di mga dalan kay area maningkol di ito maagian dadapita no kung nakasinat itag pag-ulan sa itong mga tuiga pa so posible po na siya mubalik kumikan kay ang sitwasyon ba no kung makasinat itag pag-ulan sir so gilantaw ba ni sa part no sa city disaster risk reduction actually isa na sa mga dili lang na sa city nga kuan karon nga sa Usami City nga challenge no or any LGU or locality nga duol og dagat coastal kundi it's a global issue no dili usahay man gud kung tan-aw na to ni sa specific nga location like for example kung may kuta niabot ang tubig sa kuta niabot na dito dapit sa eskwelahan niabot na sa Heroes Park so that's something kung ganaon na to tan-aw pero kung tan-aw na to kung saan nahitabo sa kalibutan karon we can easily understand sa unsa nang sitwasyon. Actually ang problema sa kalibutan karon is global warming. No? Nga nag-usab ang climate kanang gitawag climate change, no? So kana siya ang mga tao mga usahay dili kayo ga kabanaan na ba? Dulce ra ni kaning upos ra ni sigarilyo, sarsa ra ni kung gilaba da, papel ra ni nga gamay, putos ra ni skin di nga gamay, no? Pero kana siya ang pag-accumulate sa basura plus ang burning of fossil fuels, ang paggamit sa atong mga resources nga walay pakundangan bitaw nga nag-contribute sa pag-init sa kalibutan munay isa sa mga causes ngano nga nitaas ang tubig ang level sa tubig sa ato ang sa kalibutan because ang polar caps tungod kay init ang kalibutan di malanay gito so pagkalanay sa mga glaciers ito mga ice dito siyempre napadulong no dito na mo contribute sa dagat so nitaas ang sea level so karon normal nga naay time of the year nga tag-as ang tubig dili gid siya pareha sa una nga ang highest tide na to is mga latag 1.5 meters or 2 kinataas-an ng 2 meters karon mo abot nag 2.3 2.1 no so that's because of kuan kanang sa rising sea levels caused by global warming climate change no so kana dili na kay tuwa lang diri ang kuan challenge ang kuan challenge ang nga trabahon no kun dili it require wala pa I don't know kung nana ba yung mga ang uban mo good expert lang kay sa theory no pero wala pa joy kay ang ato di tuod ingani lang pod ang challenge nato karon mo actually wala na tay ulian nga kuan nga kaniay kung unsa ni karon ang kahimtang sa atong kalibutan unsa ni karon
ang kahimtang sa ato ang klima. Mao na gyud ni siya. So kung magplano man ka for any development, ang baseline nimo or ang base year nimo is dili na ka moadto pa og kahimtang sa ato ang palibot nga atong 1985 or 1986 or 1990, dili na kana. Kung dili, kung mayon ka karon og magplano kog pangkalambuan, unsay epekto ani kung ingani ang ako ang klase sa project, unya mao ni ang klima nga ako ang masinati. For example, magtanom ko, usa ko ka farmer, magplano ko, okay, for the next 5 years, mo nini akong buhaton. Nga magtanom ko ani nga klase sa variety, sa mais. So, magtanom ko ani nga variety, ang akong farming practices, plus ang ako ang inputs, plus ang ako ang, siguro, ang ako ang irrigation, ang patubig diha, kung magbase ra gyapon ko sa past 5 years nga mura gyapon akong input ana, di na mo salir. Because kung unsay kaning current na to nga climatic condition, mo na ang magakahitabo in the next years to come. Kung atong mabantayan ang kuan karon ang kaning gintang between one El Nino to the next El Nino is nagkaubos. Nagkamubo ang number of years. Sa una, bata-bata pa ko sa una, mga siguro mga 8 years, 7 years. Ang gap between one El Nino to the next El Nino. Pero karon, nararas mga 3 years. No? So, 2019, nag-El Nino. Nahuman, the following 2020. Pagka 2021, no? Pagka 2022, March, nagsugod ang El Nino. 2023, March. Hantod, karon, kuana, karong bulan na. Although El Nino, inso neutral na karon nga kondisyon, pero kung nga na ba, ang gap between one El Nino to the next El Nino is ubos na kayo. Unya, ang expected nga basta El Nino gani, after nagyo na dagko nga kuan kanang ihagbong nga tubig because ulan ngano simple ra man kay ang logic ana tungod sa init daghan ang musigaw nga tubig pingon sa mabaw nya ama to padulong alalag dito na to siya sunod na lamin na dayon ibundak na ulan na dayon so kung makabanday ka dire sa toa nag-El Nino ta pero nagbaha og ito sa Dubai kay gipalid man dito ang singaw sa toa dito lagi hagbong di, unsay nahitabo sila, perting baha. Nya sila dito, kaya naanad sila nga init ilang lugar. So, wala kay sila wala sila magdahom, wala sila magplano about drainage. So, ang resulta karon baha sila. Wa mas sila klaro mga kanal dito. Because they were expecting nga forever na naging ana nga kahimtang nga desert na gyud sila or init na gyud ang lugar. But then, due to climate change, mabahinan gyud sila ng tubig. No? So ingana na ang kuan karon ingana na ang kanibitang simplistic lang nga kuan nga pag-explain on how it works, no? So but pasabot sir after sa El Nino so ang atong syudad na magilantaw nga plano about sa La Nina na pod karon nga mga pangulan nagilantaw na sa syudad. On an official capacity dili ko makahatag ana nga kuan ha. Pero sa akong sa among effort karon no because naay mga directives na ang ato ang national government through the DILG nga munay mangandam ta sa La Nina. Of course, before ka magplano sa La Nina, tan-awon sa nimo unsay nahitabo sa El Nino. No? Di man ka pangandam og dili ka mo balik lang taw, no? So we had initially planned with the kaya naman po yung mandok yun sa mga nga mag-prepare og mag-draft og plan ana nga i-submit mo na karon August. Na may initial discussion with the City Veterinary Office ug sa kuanpod sa kaning sa City Agriculture Office, no. Initially katong mga plano na to is katong mga naamantay mga drought resilient varieties. Kaya ang ingani dito ang nahitabo atong El Nino. Although fortunate kita nga ang onslaught sa El Nino diri, ang kastigo sa El Nino nisugod na aning mga April, no, karon tuiga. Pero ang ubang area sa Pilipinas as early as March last year gasugod na El Nino.
Apektado na sila. Apektado na kay sila. Pero kita tungod kay April, dire gyud kay nga na ang dako ka devastating ang kuano ang effect sa El Nino. Pero gitan-aw dito nga sa mga challenges in the years to come, basin og kuan ba mausab na ba, no, worsen ang situation. So to prepare for that situation, nag-ingon man to nga to ang City Agriculture Officer si Sir Kaloy nga nagkuan sila, nagplano sila nga i-advise nila ang atong mga farmers, labi na tong mga corn growers ug katong sa rice nga kanang drought resilient nga mga varieties. Okay. Naamang kuno na sila. Naanay mga researches ana, napoy gaisis ana sa market. So muna ilang gi-encourage, no? Dayon kana pod kaning mga sa mga water systems na to, no, for agriculture o household uses. Muna gitan-aw karon nga i-improve yun, no, i-develop, no. Initially nag-istorya mi ni Konsehal Carlo Moralion, interested siya sa water projects, no. So nagkuan lang siya nga sige lang ato ang ipasulod sa mga barangay development plans katong naagi panginahanglan para at least officially matatakto dito as one of the priorities, no. Kay as part of our preparation sa La Nina lagi kana inig human mo sa La Nina di mo na permanente. Sunod na po. Malos na po ng kuan. Kainit na po. Siguro mo normalize na siya og pila ka tuig mo init na po. So in preparation for that, kato kanang mga water impounding tanks. Kung makita na to sa mga barangays, labi na tong dili sakop sa metrohan sa metrosan sa kuan sa mall o sa prime water dito ra man to gaatang itong mga tangke. So kato siya mag-improve na to. That of course ang atong mga sources sa tubig, and then the ultimate challenge is how to protect our watersheds, no. So diyan na to kantabay po ng ato ang kuan aw ka partner na to ang ato ang DNR, no. Okay. Dapat tayo kuan gud sir. Kanabang ginalantaw nga kini for sustainability ba, no, nga kaning mga plano dili lang for that time lang na pang malungtaron na yang kuan ba ang iyang plano, no? Actually mo nagi-encourage nga to lagi nga kuan kung doon naman kita actions karon, it has to be sustainable actions, no. That's why sa ako nang giingon ganina sa pag-draft pa lang nato plano, let us look at the situation as as what it is today, no. Ingana na kung ingani man na nakita nga kuan na to kani nga kahimtang o kung magplano magenta base na ani or nagigitawag na to kanang worst case scenario kung unsa man ni siya karon diri, kung napagay worst case ani mo toy basihan na to sa tong kuan, dili na siguro doomsday nga panglantaw, pero ang ato ba is it's a practical thing nga dili ta mo kumpiyansa, no, di ta mo kumpiyansa kay base sa mga projections, no, sa mga climatologists, sa ato mga government agencies, ang PHIVOLCS, ang Pag-asa, ang DOST, ingana na ang ilang kuan, ingana na ang ato ang panglantaw karon. Ug mo na ang gi-encourage nila. In fact, kung atong tanawon, even if you visit government offices, ang kuan na to, ang kita sa city, Comprehensive Development Plan, CDP Plus. Unsa man na siyang plus, DRRCCA kuan na siya kanang unsa tawag kanang nagsubay na siya sa mga requirements sa disaster risk reduction and management o climate change adaptation. So ang tanang plano ron siya DRRCCA oriented na siya bisan sa tanan nga mga offices. Naana na siya. Naana siya. So ang madunggan mga nato DRR barangay, ang LGU, no, sa kamo sa CDR. Mura na pero karon apil na tanan nga mga offices sa government. Tanan na siya. Tanan na siya. Gi-require na siya. That's why nakay climate change tagging karon sa imong kuan kanang mag-inventory na ang mga government mga sa offices kung unsay imong contribution sa environmental concerns. Naana na siya. So ang imong mga plano karon, mga long term, short term, medium term, unsa may imuhang contribution na sa environmental concerns. So ingana na karon ang pag-manage, no, labi na sa pagplano na to sa ato ang
umaabot ng mga katuigan, sir. Okay. Pero di lang tabo kung ano, pero part man na siya sa plano ang mga worst situation, no? Pero wa po ta nang andoy na mga kana maong mga situation nga may tabo diri sa tuwa. Ah, malagi na, although wala ta mangandoy, pero ang atong actions is kuan gyud kaning inaptikay gyud ba, like diri karon sa Samis just last month, no, pasalamat ta sa effort sa ato ang local government unit, no, nga ang ato ang City Disaster Risk Selection and Management Office naka-procure og kanang mga DRR equipments, no. Okay. Natay rubber boat, no, natay mga life rings, mga PC, mga katong mga no, madaghang nga mga first aid kit, ana. So kana siya in preparation for kay nakita nato no nga pinaka simple gyud kay nga nga example is katong first time nga nitabo nato during shear line. Katong share line na mo, shear di ba? line. Mamagitoy basihan, Mo kitay basihan nga back to drawing board gyud tanan. Usba na tanaw na yung mga plano kay murag wa na mo saler. Nawala ni tugma sa nahitabo. Si kaning katong latest si Karina, ang pagkuan biya ato ang pag-appreciate biya ato nga typhoon is dili kay pareha atong kang Sindong, kang Yolanda, di ba nga nagsingabot pa lang daan mura nag doomsday ba. Karon simple naa si Karina, naa diri karon sus pagtan-aw sa nagian ni Karina grabe making baha. No? So unlike sa Yolanda kung nakabantay mo to, dili kay siya ingana ka kanang well publicized nga nga klase sa bagyo. Kay katong sila Sindong nagsingabot pa lang to wala na. Grabe nang lip and right ng panguro sa mga tao ato kay perte na gyud dakuha. Pero karon si Karina nagpila ka adlaw wa pa nang hupas tong wa pa nang hiyos tong mga tubig ng mga dalan. No? Then pila ka buk namatay. So kana ba? Ingana it requires us to be more proactive, no, sa pagdila na ng mga sitwasyon. So kana it requires also a lot of kanang willpower og palang gitawon nato political will nga hatagan yun og dako nga pagtagad ang disaster risk reduction and management. No, og ultimately ang ato ang kinayahan. Yes, Sir, simulan daw unsay kanang sayano nga mga tao, no, so labi na sa tanan nga katawan, unsay posible nga kanang makatabang contribution, no, siguro sa simple nga pamaagi pandako kini katabang labi na sa kaning nahitabo kining giatubang na toro, no, sa mga global warming kining mga climate change na nahitabo, no? Okay, so mapanimo worst to worst situation man ginalantaw karon, no. Bot pasabot ba nga ang pagpananom gyapon og kahoy epektibo pa ba gyapon hangtod karon, ano ba? Of course, no. Kay makahoy mo na magdalag bugnaw. No, mo na siya mo arrest sa volume sa carbon dioxide sa atong atmosphere, no. Mo na siya mo pabugnaw sa atong palibot. Mo sa dang mo kuan sa atong tubig, no. Siya ang mo stock ditong tubig na to sa ditong watersheds. Ni kabot sa panahon siya ra pod ang mo distribute anak paingon diri na to pabalik, no. Dayon si kahoy sad is mo na naghatag na to kuan security sa to ang kuan sa to ang mga gibukas tong balay. No, hutda na di ba inig kusog sa tubig tingala lang ka nga ang suba diha nag-agi sa mong tugkaran. Di ba? So wala mahuman ang panawagan na to, plant more trees and we will be more secure, no, sa ato ang kuan. Kay moro man gina, no. Kanang gitawag ng balance nga kuan ba ecosystem, no. Daghan na kay tao nakurot na kahoy, no, saom na nato, no. So kuan na ba gina domino effect ra ba gina, no. Domino effect ra ba gina kung the more nga putlo nimo ang kahoy, the more nga mo reduce ang ato ang ato ang source sa tubig, no. Labi na ang tubig nga mainom. So may mo na to na. So the call for greening our environment continues. Oo. Pero lagi dunay mga kalambuan ma-sacrifice gyud ang
ang environment, no, ang greening environment na to nga game na to, no, gigilantaw na to nga mahitabo sa to kay na may kanang mga improvements sa kalugar, di ba? Kana depende na sa perspective, no, sa mga developers, no. Development or improvement does not necessarily be equal to concreting, no. The more nga dili nagpasabot nga concreting is beautiful, or kung dili tanan ingana, no. It's a selective thing, no. The more nga daghang kagi pang siminto diha nga mga areas, the more nga ma-deprive nimo ang kuan, ang yuta sa iyahang proper nga kuan nga unsa ang pag-manage sana niya. No, di ba? So concrete wala na green mo tubo. So maito imong sakyanan gyagi diha or may imong kuan kay way sabal, no? Kay siminto. But then wa po kay kuan. Pwede nimo iganga, init kayo, no? Maglakaw ka diha wa kay tanom nga maka kuan nimo, no? Wa maka panalipon nimo sa kainit. So kana ba kuan lagi katong akong giingon kanina, it has to be a balanced nga kuan. Balance lang gyud. Balancing lang yun, no, ang development na to. Ayaw kalimti ang ginayahan. In fact, karon sa mga urban development, gina-encourage kitong green kuan, kanang mga islands ba, no? So kanang malabit tayo greenery gyud sa bisan pag unsa ka highly urbanized ang usa ka area, usa ka lugar, naagi tong green spots niya. No, naagi siya. So nagi pagpananom og mga Naagi, kahoy, butangan gyud siya. Butangan Isa siya. pag unsa ka kanang develop na ang mga lugar. Bisan pag unsa ka highly technical ang technological advancements sa kalugar is taas na kayo. Pero wala lagi balik ya punta. Naagya pong kay mga tanom-tanom, no. So kana ang ato ang kuan gyud. Okay. So salamat kay Labo sir. Dapat ay oras dong. Okay. Pila na ang kawan? Ha? Natay Oh. 42 minutos. Okay. So natay pila ka kuan na lang. So 3 minutes na lang. 3 minutes na lang. Oo. Pero salamat kayo sir no sa pag-uban nato no sa to turmano ng malindang buntag sa kinabuhi. And karon no, ang ato lamang bisan sa ano nga mga tao ato gyapon gidasig no sa pagpananom pero dili sila mawad og kuan sir kanabang kadasig nga motanom gyapon ta no kay uban mayon sila na unsa naman among pananom nga mga banyan kani adto pag-ibot man kay nangaigo sa dalan di ba yun na so wad-an sila kadasig ba no so karon panay gyapon. Padayon lang gyapon, no? Actually wala man po na kuan, wala na ingon nga kung apektado ka sa development, mo surrender na lang ka. No, it's not that nga ingana kun dili kung apektado man ka, mo irog lang po ka gamay. No, anyway na po may space, no? Padayon lang basta padayon lang kita our advocacy, our actions will not stop because na challenge ka sa usa kay gayon or duha kay gayon, dili siya ingana, no? Because it's expected, no? The challenges for us sa atong survival is naagyud kanunay, no? And usahay man gud ang challenges nato is mask, no, nakamaskara siya ba, no, in the guise of development, no, nga usahay ang development man gud wala sa makaingon puta nga napa pa kanis lugar ng development nga na puro na igang naman no kay ta, no, nahawa naman no kikitang green ani puro man ni brown, puro man ni gray, no, na usab man ang colors palibot. So kana mo na yung mga challenges na to unya dili ta mo stop because naa na nga challenge kun dili there are millions of ways, no, to go around to go about the issues or the problems daghan pa tang mahimo, no, dili nga kuan muhunong ta kun dili padayon lang gud ta in our own ways, no. Let's start at the household level sa atong balay mismo, sa atong pamilya mismo, sa atong opisina, no, sa atong workplace, no. Let's discuss things mga ana dayon atong let's observe, no, nga unsay ika-contribute nato sa kinayahan, no, sa kuan para ni malindang, no, for us sa misnon unsay ika-contribute nato og ni panggilbisan, no. I-appeal dito na ikaw malindang gyud imo gi-appeal
Sir Moy, ha? Panggil Bay. Apil lang sa Panggil Bay. Kaya narabay tulay diha. Part man siya part ba lang malindang sa Panggil Bay? Naman mo siya. Ubos niya ang Panggil Bay, man. Diba? Nganli. Gano'n na. Wah, ato na yung apil. Kaya narabay tulay. Bitaw. So, kanano, sa ngalan sa atong mga kwan, sa hinatag sa Ginoo sa tuwa, atong paningkamutan nga we can objectively contribute, no, para sa ato ang kwan, itong pagpakabuhi ng kalibutan na. I see. Okay, thank you. Salamat kayo, Sir Dondon, no, sa higayon na kauban kanato sa tuwang panaguban sa balindang buntaog sa kinabuhi. And sa sunod di kayo na po, no, panaguban na ito magigilaan sa itong tulumanon, matag adlaw Sabado. Sir Don, thank you. May adlaw mo, Sir Don. Okay, salamat sir, no? Salamat salamat sa to ang kinakusgan nga si Dodong Pergamento nga nagkuhan gyud, no? So, sa tanan, mayong happy weekend kanatong tanan. Okay, salamat kayo mga kaigalaan o sa Timog Barsa sa DXDD. Atong dalawran nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Mawa, DD. Ato nga CEO, Father Darrell Rosales, ng Hipis Technical, Sir Johnny Babayran, kauban nato sa control, and Sir Dudong Bargamento, may kauban sa nato diya sa kamera, magilan, o man magkabalan sa finance, production, o technical. Kini yung galas kay Manuel Ron Kilio Jr. sa ngalan Sir Dundun Guangco. Mga salamat kanuna ang pinga nato, ang ato ang malindang nakip na ang Panggil Bay. Alang ug tungod kini sa maabot pa ng mga henerasyon. Mga adlaw, mayong adlaw og happy weekend.